walay bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalig sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulubon nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulubon sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization KONCAPICSI modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran, pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa anit, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanom. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat, ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag o giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tughuti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tao nga among gihigugma. Tughuti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope, showing the way. Maayong adlaw kanatong tanan, ani anapod kita karon sa laing hugna sa atong programang ang mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Atong paghisgutan karong adlaw mao ang usa sa problema sa organisasyon nga atong ginganlang ang mga kapakyasan sa komunikasyon. Ang mga kapakyasan sa komunikasyon kini usa ka hilom nga mamumuno sa bisan unsang organisasyon. Ang dili maayo nga komunikasyon musangpot sa mga nawala nga deadline, mga nasagmuyo nga mga empleyado o sa katapusan nawala nga ginansya. Nailhan na ba nato
ang mga sintomas sa aning nga problema. Dili klaro nga mga instruksyon, nagkasumpaki nga impormasyon nga mga nawala sa deadline. Ubos nga moral ug usa ka kinatibuk-ang pagbati sa kawalay organisasyon. Kini nga mga problema nagagikan sa daghang mga gamot nga hinungdan, kakulangan sa mga klaro nga mga kanal sa komunikasyon, dili epektibo sa mga meeting, dili igo nga feedback ug kakulangan sa bukas nga dialogo. Apan adunay mga solusyon ang pagpatuman sa mga klaro nga estratehiya sa komunikasyon o paghatag og regular nga feedback, pagdaksig sa bukas nga dialogo o pagpahuman sa pagbansay-bansay sa komunikasyon, makatabang pag-ayo sa pagpauswag sa kahusay sa trabahoan ug moral. Ani kini mga concise list o mga solusyon sa organisasyonal sa komunikasyon. Una, klarong mga kanal sa komunikasyon, magtukod og klarong mga sistema sa mga regular nga meeting o mga protocol sa email. Ikaduha, magkanang gitawag natog regular nga feedback, maghatag sa consistent nga feedback positibo o konstruktibo. Ikatulo, bukas nga dialogo, magpasiugda og mga kultura diin bukas nga komunikasyon gidasig. Pagbansay-bansay sa komunikasyon, magpahuman sa pagbansay-bansay aron mapauswag ang mga kahanas sa komunikasyon. Ang epektibo nga komunikasyon dili lang bahin sa pagsulti, kini bahin sa pagpaminaw, pagsabot o pagtinabangay. Pahuman sa klaro nga komunikasyon, pahuman na ang imong kalampusan. Daghang salamat. In days gone by, the earth was lush and green, but humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dante's by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted, as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dante's by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Dante's by and nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dante's by his side. But nice with wisdom, our guide,
knowledge and might. For the earth's future will stand and fight. Molify unites with a purpose grand to heal the earth and take a stand.